naunsa naman taon ni Christine na uy, di man jud mo undang diri pamisita sa tuwang barangay. Oh, nangabos nito atong ato po. Nya usaan mo na to. Oh, lagi wala tay Wala. makonsumo diri, may lang tag muhatag to si kagawad og hinabang oy. May lang ginom ta. Mag-ampun ng tas Ginoo. Dito. Ayo. Naman ni balay ni kuani naipay. Mao ni boss. Mao ni diri boss, gano man boss? Unsa may tuyo na to boss? Si kagawad na gipadala nga hinabang. Mo ni siya bugas og isda. Ay, salamat. Diara day ang bugas dayo. Oh kana. Salamat kay ni boss boss. Oo. Aw kanang di apa day isda gihatag ni kuan. Si kagawad o dara nayo. Ay, dagang salamat. Ina si kapitan nga kagawad nga magparehistro ko, ipaingon ang kapitan. Sige kay Wa ko marehistro kay wa man di ka kabutar ko mga gino. Oo, wala ko kabutar. Unya ka nang niingon po si kagawad nga papicturean ako. Sige. Sige, pag ano mo. 3 2 1. Okay, yan na yun. Si Okay na boss? kagawad ning ingon pagid siya na siya gipahabol nga storya. Uy, habol. Ning ana siya nga kanang Basing bugas na ni. ning ana siya nga kanang ang bayad kuno ana. Ang bayad kuno na yang gipadala. Taysa. Unsay bayad boss? Ay na akong hinabang ni boss. Dili ni tabang. Bayad na kay ingon mas kagawad nga og dili mo bayad, duha na po siya itabang sa uban.